Hello, good morning mga bay. Mga unta og pamahaw. Dilit ako. Oh. Dilit ako, guys. Niya akong luto guys og gamay ra kay kanang kuan ga diet ko karon. Karon na pod. Niya ako sudan dia. Wa mo kahibaw kun sa nino. Kuan ni. Talong na kanang gikuan nag-itlog. Gipisa ba? Ag itlog kanang kuan kini oh. Di ba kanang talong kanang kuanon man na siya kanang igo ra man na pigsaton kani gi durog jud ni tamtaman niya gi sagulan og itlog ug harina gamay niya ang butangan po magic sarap para sarap niya di oh kung sudan man ay giluto ni Ulaws Family Vlog niya dapat jud mi sudan nga inununan paksiw oh di ba oh kaya pa joy adobong manok gabi era to giinit ra unya dapat jud mi terereng bulad ayaw kalimti ang bulad kay dami kaayo ni so mga unatay magkinamot ko guys kay dami man kuno ning magkinamot lami mga untak na oh buwad oh tapos yung suka nabit ng suka bitong medyo hanghang lami kaayo pwede po kining ni kining talong kuanan po nimo kuanan mo usa ni kani ketchup lami na kaayo mo. Excuse me. Nahatsing ko. Oh. Diba, oh? Lami eh. First time ko mag mukbang karon pa pod. Try ra gud pod. Na. Mo kanya. Inunan. Galunggong man siguro na. Kalami na lang jud eh. Dami nang inunan ka ng bitong dugay na. Niya ang sabaw bitong niya. Lasa kaayo. Dami magbukbang magkinamot kay malasahan dun nimo ang pagkaon. Apil og tudlo og hamoy. Musta mo mga bay? Sama pa inyong sudan diha? Na, kami kayang sabaw niya ba yun? Ibahog dahil sa luto. Agay. Pagkasarap na lang.
Ya, ngaon na ta. Isabaw sa ni adobo. Nidugang og luto. Tortang talong. Pero gidurog siya ha. Napay buko. Human na dyan ko ba eh. Busog na kaay ko. Di ba hindi sudan tortang talong, paksiw, adobong manok at saka buwad. Match kayo. Bye-bye. That's it for today and thank you for watching.